pamati. Good morning kaniyong tanan mga igala og mga igsoon sa kahanginan nga naga pamati karon. So dalay gyud ang Ginoo. Otron ko yan nasab si Pastor Gino Limbag magig-ubad kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko may buntag sa atong maaptik ug enthusiastic, madasigon ng malipayon nagapangalagan si Ginoong Chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon. O paano sab siya kapikas kinabuhi kung sab silang bungas pag minahalay. Good morning kaniyong tanan diha, Pastor Sam. So salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. O good morning usab sa atong mga kaigsuon naghigalaan nga nagapamati diha sa atong seminary, no? Sa BFBS, Bukidnon Fundamental Baptist Seminary diha sa Nasuli. Good morning kaniyong tanan, pinanguluhan ni Pastor Reverend Dr. Vicar, no? So, good morning kaniyong diha og tanan nga mga faculty diha. Good morning, no? Good morning usab sa atong mga kaigsuon naghigalaan nga nagapamati dinhi sa gitawag sa Patulangan, tanan matis Patulangan. Good morning kaniyong tanan. Labi lagi sa mga Kristiyano diya sa Patulangan, Kapitan Bayong Fundamental Baptist Church, diya pinanguluhan ni Pastor Frank Flores. Uban usab sa iyang mga kauban, no? Diha og ingon mo sab ila ni Sister Jeneline Alasan o Brad Bobby Alasan. Good morning kadinyong tanan, no? Good morning usab sa taga Kawayan Impasugong. Good morning kanyong tanan. O sa Sayawan at Pasugong, ila Pastor Proden Dante. Good morning kanyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo uban sa mga kabataan niya, uban sa sayang mga Kristohanon nga gihandol, no? Diya sa Sayawan at Pasugong. Good morning usab diya sa gitawag sa igala kumigsoon sa Kawayan at Pasugong, ila Sister Aning Miranda. Good morning kanyo diyan, no? O yung usab sa iyang ginikanan, Sister Miling Dumya. O paano usab sa nasa Proc City, Kilaog, Sumilaw. Good morning usab daetod sa taga Sumilaw. Tanan na mati Sumilaw, good morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Sister Maris diha sa Kuwait. Marisabel Edsem Asok, good morning Sister Maris. Present Pastor, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Wala siya matulog, no? Nag-PF siya kanina alas 11 dito, alas 11:45 sa gabi. O karon alas 12 sa ila dito. So mayong gabi Sister Maris, diha sa inyo og dinhi mayong buntag dire, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Makalipay, makadasig nga kinabuhi. Good morning usab kang Ma'am Ellen. Siya ang nadala sa tibok pwersa sa Living Hope Fundamental Baptist Church. Good morning. Diha sa PCH Stock. Salamat sa Ginoo o dalay gyud ang Ginoo ni ini nga kabuntagon, no? Good morning detod sa akong binata diha sa ila ni Brad Unker og Sister Joy. Iyahang kapikas kinabuhi, Suryano sa dalaga pa o karon Huwaya na, no? Good morning kanyong tanan diha binata diha sa Kamigin, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. So good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga igala kumigsoon Sumilaw, tanan naman Sumilaw. Good morning kaninyong tanan, labi sa Kristohanon diha sa Sumilaw Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Nagyandol ni Pastor Ronnie Gumbad. Good morning kaninyong tanan diha, no? Good morning usab sa taga Jasper diya San Vicente. Good morning kaninyong tanan. Og Kristohanon usab diya sa Kisalon. Good morning. Good morning usab diha sa gitawag sa Maloko, tanan matas Maloko. Good morning kaninyong tanan diya, no? Sa Fellowship Fundamental Baptist Church. Pingaluhan sa inyong pastor diya, Pastor G. Punay Compuesto, Pastor Erning Taburno. Good morning kaninyong tanan diya mga Kristohanon sa Fellowship Fundamental Baptist Church. Okay, umusap sa Jairi
Fundamental Baptist Church, pinangalawan ni Pastor Jula. Good morning, kanyong tanan, diya, Pastor. Good morning usab sa taga Impakibel. Good morning kanyong tanan, diya kang Bradan Garcia, no? O kang Ma'am Lilibet Himaos, bunda, murag yung unana, no? Iko ano to, imuhang PM otro ma'am. So good morning kanyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay kong Ginoo. Ubansad sa pamilya ni Bradan Garcia nga nagapaminaw kanunay sa radio. So salamat sa Ginoo, dalay kong Ginoo. Good morning usab atong nag-PM atong Domingo nga kanunay na gyud nga namati sa pulong sa Ginoo. Ay pa lang sila nag-PM. Nakita ang gigamit sa Ginoo. Good morning kanyong tanan diha. Salamat gyud, makalipay, makadasig, no? Sama sa gibuhat ni Sister Maris. Sister Marisa sa quiet, wala pa siyang tulog bisag kakalas 11:45 na. Kaingon niya sa group chat sa ang pulong sa Dios. Na di siya ko matulog, magulat sa ko sa wali ni Pastor Limbag. So salamat yun sa Ginoo niya na makalipay, makadasig. Good morning usab sa taga Mangima ug ingom usab sa Sigsag. Katong ingon Pader, nindot kay imong programa. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab diha sa gitawag siya uga sa ngalan ani sa Dalirig. Good morning kaninyong tanan, no? So salamat sa Ginoo, dalay kun Ginoo ban sa mga Kristohanon diha sa Dalirig Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning kang Brad Michael Jan Gasto Gairan. Good morning Pastor, watching from Kalugmanan. Lipay kay ko sa tanan, no? Good morning kanimo diha Brad. Salamat sa Ginoo, dalay kun ang Ginoo. Okay, so Ginoo gyud padayon nga magpanalangin di nganhi kan natong tanan. Okay. So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Good morning usab sa tanan nga nagapamati sa radio nga di na nako maisa-isa. Good morning dinhi sa gitawag siya uga Lingion, tanan mat sa Lingion. Good morning din tanan. Labi na sa Kristiyano diha sa Ebenezer Fundamental Baptist Church sa Lingion. Good morning kaninyong tanan, no? Sa mga Lumpons family, Sabanas family, Unahons family, Dangops family. Oga, good morning kaninyong tanan. Good morning kang Brad Ili Unahon. Good morning. Salamat Brad Ili, no? Sa imong kalipay kadasi des pangalagad sa Ginoo. Good morning usab kang Kagawad Larry Unahon. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud kani Ginoo. Sa mga Lastimosas family, la Dr. Gayos Lastimosa, uban ka Ma'am Liling ug tanan sakop sa Panimalay. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud kani Ginoo. Labi sa mga Kristohanon diha sa Ebenezer Fundamental Baptist Church diha sa gitawag siya og Lingion. Oga uban sa mga alagad sa Ginoo diha, madasigon malipayan kikuban kaniyo Pastor Dennis Tanaman, Pastor Jason Kalunod. Good morning kaninyong tanan, higala ug migsoon. Sa mga Lumpons family, la Brad Gary Lumpon, Brad Po Lumpon, no? Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud kani Brad Boy Lumpon. Okay, so salamat sa Ginoo. Ginoo gyud padayon magpanalangin nganha kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Manolo, tanan matas Manolo. Good morning kid tanan. Lapigis mo Kristohanon des Manolo, Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Banjo alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan kay uban kaninyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, Pastor Art, ug uban sab sa ilahang missionary Pastor Noy Pinalas, uban kang Ma'am Nining, ug ingum sab sila bungas pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So good morning dito sa dinhi sa Pisit Store, na Brother Roger Balili, Sister Inday Balili. Good morning kaninyong tanan sa mga Balilis family. Good morning usab bila ni Nanay Karing Digdigan, uban sa mga kabataan, Sister Joy, uban kang Brad Julius, uban sab kang Julie. Ngayon bukas pagminalay, ug ingom sa bila ni Sister Grace, uban usab kang Brad Jerry, ug usab sila bukas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning usab kang Ma'am Gina, uban sab siya kapikas kinabuhi, Brad Archie, ingom sab sila bukas pagminalay nga si EG ug si Alia. Good morning usab sa ila ni Sister Juan, Brad Juni. Og ingom sab, good morning usab kang Sister Me, then kang Brad Jerry. Good morning, no? Good morning usab sa mga Kabangs family. Good morning kaninyong tanan. So salamat sa Ginoo, dalay kun Ginoo. Good morning usab sa mga Pingols family, Kagawad Pingol. Good morning kaninyong tanan diha Kagawad. Good morning usab sa
namok sa family, ila Tatay Tino namok, Nanay Saling namok, og ingong usab kang kagawad namok. O kang Sister Marisa namok sa dalaga pa karon daigdiga na. So good morning kan ninyong tanan igala ug mga igsoon. Good morning usab kang Brad Dundon Lucero, Sister Risa Lucero, good morning. Kang Sister Minerva Galinsuga, good morning kaniyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Ingong usab kang Brad Luen o ba sa kapikas kinabuhi nga anak ni Sister Minerva Galinsuga, Ma'am Denden, na good morning kaniyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo ni ini nga kabuntagon higala og mga igsoon sa kanginan na mati karon. Karon adto kita sa mga pahibalo. Pahibalo nga diin ang ato nga gitawag siya uga pastor and workers na human gyud dito gihimo kini sa gitawag siya Noah's Ark. Salamat gyud sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning dito og sa taga Noah's Ark. Salamat sa inyong pagatiman, atiman gyud sa mga kanakan sa Ginoo, mga alagad sa Ginoo. Og makadasig ang inyong kalipay diha, no? Salamat ug dalay gyud Ginoo. Uban ka Pastor Traot, Pastor Toto, ingum sab ka Pastor Anduhan. So good morning kayo tanan. Ito ang atong paibalo nga karong nga adlaw mao ang gitawag siyang pahina sa human sa simba diha sa San Miguel. Unya naman tay officers meeting matud pa sa mga bililhon nga mga pangunahuna. Mayo daw nga dinhi na lang nato i-held sa San Miguel sa Living Hope Fundamental Baptist Church ang atong gitawag siya og pahina. Meeting kay at the same time makakita sa sitwasyon unya dayon makapahina usa, no? Human sa simba. Human paniud to, no? So mao na alauna igala kumigsoon magsugod ang pagkukabildo sa islisgutanan unya ang uban sad magpahina na niya na, no? So mao na mga igala o mga igsoon. So good morning kang Brad Ray sa Biliana, ingom sam kang Brad Jerome si Dinyo, good morning kanyong tanan. So salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo ni ini nga kabuntagon. Karon igala kumigsoon ay ito, ang atong paibalo padayon nga ang atong young people, ang ilang gitawag siya arrival sa Piloset. No? Karon nagyong Domingo sa hapon. Diya pagaymoa sa gitawag siya uga Blessed Hope Fundamental Baptist Church. Karong sunod Domingo 25 no, sa bulan sa Disyembre, karon nga bulan. No, so muna igala kumigsoon para sa mga young people. Okay? So karon igala kumigsoon, padayon kita sa gitawag siya uga tuon sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Hebrew chapter 10 verse 19 padulong sa 25. Ingon ang pulong sa Ginoo, igala og mga igsoon. Mga igsoon, sanglit may pagsalig man kita sa pagsulod sa dapit nga balaan, pinaagi sa dugo ni Hesus. Pinaagi sa bag-o nga lagyanan nga gibuksan alang kanato lahos sa tabel, nga sa ato pa pinaagi siyang lawas. Og sanglit kita aduna may dakong saserdote nagdumala sa balay sa Dios, busa manool kita sa Dios uban ang matinuoron nga kasing-kasing, nga sa hingpit pinasaligan sa pagtuo. Sa nasabligan ng atong mga kasing-kasing ngadto sa paghinlo, gikan sa karatan kaisipan, ngatong lawas na digo sa malinis nga tubig. Sa walay pagkukon-ukon, pangusganta, pagkupot ang paglaom sa atong tinuhuan. Kay kasaligan siya nga misaad kanato. Og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa-usa, ngadto sa paghigugma, og sa mga maayong binuhatan. Sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa gibuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usa og usa. Og labi na gyud sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Ang pulong sa Ginoo kinutlo sa higala kumigsoon Hebrew chapter 10 verse 19 up to 25. Magamputa dalaygon og labing gamhana ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kaayo Ginoo sa kaygayonan nga diin sa magkusapa magkapamalandong na usab kami sa imong pulong. Ginoo palayo gamita ang imong ubos nga lipon sa pagsaysay sa imong pulong
paliog yata nga pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mangitag luna sa kunuyukan sa matagusan namo kasing-kasing. Pinagi sa imong pulong ginamit imong alagad, kaming tanan magbadasigon, magbalipayon sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Ginoo tagay kami kaalam kami nga nagapamati aron masabtan ang salubim sa inyong pulong ug magtulod kini kanamo nga sa diha nga mga lagad kami nga may kalipay mukaon kami minom bisan unsa namong buhaton namo nga malipay ikaw sa among kinabuhi. O ingon mo sa makita ikaw nga may mo reflect dinhi sa among pagkinabuhi adlaw-adlaw. O ingam sa Ginoo, kung daw galing adunay nagapamati karon nga nag-antos problema suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang niya na Ginoo. O labi na gyud kung adunay nagapamati nga adunay balatian, ikaw magaayo Ginoo. Pamulong lang si Montrono mamayo diha mamayo ngunana ikaw kagamanan ngunana usab ang among pagtuo diha kanim Ginoo. Ginoo sa among pagpadayon karon sa pagpamalandong si imong pulong palangini, imong pulong muladong sa kahanginan. Aron mahimong panalangin kanamong tanan nga nagapamati. Ug sa among pagpadayon karon ikaw magapanalangin kanamo. Gitugyan ug yapon salamatan bigla mas Kristo nga luwas. Amen. Higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Ang atong pamalandungan is the important or ang pagkaimportansya sa church gathering. No? So, part 1 to itong una, karon mag-part 2 ta, no? So, itong ipamalandungan itong una, ngano nga importante at igigribyo, adunay tulo ka G, tulo ka I, ug tulo ka is. Ang una is, ngano nga dapat, dili nato, undangon ang balaan nga panagtigom, dili ta mag-absent, tungod kay mauna ang panahon nga imong i-glorify ang Dios, o i-exalt nimo ang Dios, i-lift up nimo but pasabot nga imuhang o atong manluluwas. So ngano nga dili ta dapat mag-absent, dili ta mag-undang sa pagpangalagad sa Ginoo. Karon kay Domingo na, panghitso na. Pakusgi lang na imong radyo diha, imong cellphone ibuta, gitawag siya ga. Buta nga yung Bluetooth. Iyon sa Bluetooth aron nga makusgan, makapaminaw pa ang atong mga silingan, tapos kamulong kagligo dia, naminaw ka sa pulong sa Dios. Ha? Pagkanindot kay nga naman, hitso na, ayaw nagka-lit-lit. Malit ka kung unya na ka manghitso. Hitso na daan. Kaya dili ta American time, di sa ta Filipino time. Kung dili Christian time. Wala pa gani mag-abot sa oras nga tigom na anata. Salamat sa Ginoo dalay gyud kini Ginoo, no? Palitan alas 8, alas 7:30 na nata. Mauna ang gitawag siya ka Christian time. Ngano balik ta ngano nga dili nato di ta mag-absent kay mauna ang panahon to glorify and exalt the Savior. Na? Mauna panahon nga imong himayaon ang Dios. I-exalt nimo ang Dios. Except lang sa mga tao nga gitawag siya uga moadto simbahan aron mamantay, dili nimo ma-glorify ang Ginoo niya na. Dili sa nimo lift up ang iyang ngalan niya na. Ingon nga atong manluluwas. Dili ma-exalt. So ingon pas kanta, so exalt, lift up on high the name of Jesus. Magnify, come glorify Christ Jesus the King. Mauna igala ko magson. Now katong ni nagtanaw sa video ni reflect dire. Gitawag siya pakikuha ng inyong church og asa dapit og paila kay atong i-greetings. Now nakita na ko, salamat kay monitor mo, no? So salamat sa Ginoo dalay gyud kininyo mga Kristohanon. Okay, ngano nga importante ang gitawag sa church kadire dili ta pata mag-absent because to glorify kana nga panahon mao na ang pag-glorify, to glorify and exalt the Savior. Regala ko migson. Mao na nga atong ipamalandungan. Sunod ayon regala ko migson. To grow and be equipped spiritually. Kaya diha ka magtubo o diha ka ma-equip
Madugangan ang imong kahibalo. Kaya ang mga alagad sa Ginoo mao na ang gatuon pagayo aron kita makahibalo sa pulong sa Dios, ma-equip sa pulong sa Ginoo. Ay nga na din ha. Mao na yung dili ta mag-absent. Kaya aron mahimaya nato ang Dios ug ma-exalt nato siya nga atong maluluwas. Yes. O gigala ko minsan, dili kay ka na lang kundi to grow. Motubo ta. Unya makahibalo pag ta sa pulong sa Dios. And to give encouragement to the saints. Sa mga gibalaan sa Dios, kita makasasala ta, pero gidagino ta sa Dios. Salamat sa Ginoo ni ana. O nga atong buhaton aron nga makatabang ta sa bulaton sa Dios, dili ta mag-absent. Kundi magapadayon kita sa pag-apil sa gitawag sa church gathering o sa mga gathering nga dunay panaghiskot sa pulong sa Dios, gathering nga dunay na panag-awit. Ang atong miyaging Domingo o ato pag yung miyagi dunay club nga kung giapilan o membro ko sa Brothers Club Incorporated. Good morning detod sa taga Brothers Club Incorporated nga ang tuyo higala komisyon pag dinasigay, no? Kantamig ako ay may ulo na aking ginagalaw, salamat sa may kapal. Munang mag-glorify ni mo ang Diyos. Grabe ka dasig ang naa dito. Nakadasig ka. Makapil ka silang sa kalipay. To give encouragement to the sins. To the saint. No? Kanang gibalaan sa Dios. Makasasala tapan ang dugo ni Kristo Jesus nga atong gituan, mauni ang nakapabalaan kanato kay gihiluan kita sa iyang hamili nga dugo. Kung kini atong gituan, gisaligan og mao nang gidawat nato siya, ingon nga tong Dios ug maluluwas atong kinabuhi, gihimo pagid kitang mga anak sa Dios. Mao ka na higala kumigson, no? So dinhi na ta sa atong hisgutan karon sa part 2. Matud pa. No? Ngano nga higala kumigson, importante kayang church gathering ug dapat dili not forsaking church gathering. Kay kung imong gitawag siya uga gibaliwala, gitawag siya higala kumigson uga nag-absent ka sa balaan panagtigom o sa pagpamalandong sa pulong sa Dios bisan karon nga ingon pas pulong sino, bulahan ang naminaw, bulahan ang nagbasa, bulahan ang tuman sa pulong sa Dios. Niya na panahon na sa gitawag sa gathering, sa church gathering, higala kumigsoon mo nang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, kay ang mga alagad sa Ginoo isay-say gina pag-ayo ang pulong sa Dios. Muna gingon ko ganina, to give encouragement to the saints, to the saint. Higala kumigsoon, and to grow and be equipped spiritually, and to glorify and exalt the Savior. Mao nang gisulti sa pulong sa Dios ug gikuman gyud nga sa dili pagbiya sa atong balaan nga panagtigom. Ingon ni Apostol Pablo. Muna ingon ni Sister Mares, ako pastor, member ko sa Bible Baptist sa Kuwait. Walay lagi salamat sa Ginoo, no? Walay okay ra na nindot man na sad siya Sister Mares. Kay walay Fundamental Baptist diri sa Kuwait. So muna igala kong may son, no? Mga kanakan sa Dios, padayon nga managtigom. Diha sa gitawag siya ga church gathering. Nga naman gikuman ka na nga dili magbiya. Nga kung sa diya nga nagbiya ka, it is disobedient to the command. Munang unang atong pamalandungan, it is disobedient, to the command. Apan, kung wala ka nagbiya, mao na imong pag-ubi sa command sa Dios. Motod pa sa kanta,
Obedience is the very best way to show that you believe. Doing and exactly what the Lord's command, doing is happily. Action is the key, do it immediately. Do you well receive? Obedience is the very best way to show that you believe. Kaya ang pag-obey, di ka lang mauna ang pagpakita nga tinuod ka og ako nga nagtuo sa atong manluluwas. Og mao nga dapat dili ta magbiya sa balaan pagtigom kay mauna ang pag-glorify o pag-exalt sa ngalan sa atong Savior. Di ka lang mauna. Kay kung muundang ka sa pag-alagad sa Ginoo, ni-absent ka, kay nang laba ka, pag-utana mag-glorify ang Diyos? No, dili. Mao ka na igalang namin son. Ingon ni Ma'am Ellen, amen. No, salamat Ma'am Ellen. Makalipay, makadasig. So muna igalang namin son. Disobedient ka kung wala ka nagtuman sa mando sa Ginoo nga dili pagbiya sa panagtigom. Igalang namin son. O ang tinuod nga nagtuo, nagpakita nga tinuod kang nagtuod, bis maayo nga pamaagi nga makapakita kita to show that you believe. Higala kumigson, no? It is disobedient to the command kung nag-absent ka, kay nanarbaho ka, nag-absent ka, kay nanglaba ka, kay klase na ugma, mo nang malisod. Nga nung man ka naglaba Bernes pa. Man ka manglaba Huwebes pa. Nga ito nung mangyun ni mong Domingo. Ha? Mo na igala ko mingson. Wa nga nung man ka manglabag Sabado. Sayo, kadlawon sa Sabado. Para dili pa magdomingo, uga na imong labonon. Ha? Dili maglorify ang Dios niya na. Dili mahimaya ang Dios niya na. Dili ma-exalt ang iyang ngalan. No? Muna ginanga sa kanta, so exalt, lift up on high the name of Jesus. Kasi ang atong Savior. Unsaon man nimo pag-glorify sa Dios, unsaon man nimo pag-exalt sa iyang ngalan, nga tuwa man kas trabahoan sa panahon sa gathering. Di ba na mahimo pastor sa trabahoan? Na magoy adlaw sa trabaho. Bisan sa atong panarbaho mo kaon ta minom sa atong buhaton, ma-exalt nato ang Dios. Pero dinhi ba kung man magud ni nga dili mag-absent, dili magbiya sa balaan panagtigom. Ingon sa gibuhat sa papila kay sa magbiya ka, dili nimo mag-glorify ang Dios, dili sad nimo unsa man? Exalt ang manluluwas. Imo nang siyang gi-insult. Dili exalt, gi-insult to na mo siya. Muna igala ko mingson, ayaw pag-undang, basta kaya pa ang imong lawas. Adto sa simbahan. Adi man kong ganahan, good pastor. Asa ka dili ganahan, dito ka mo adto. Kay bisan tanang panahon nimo ihatag sa Ginoo, dili nakabawi. Ginoo nagbuhat nimo, ug nako. Unya, nakasala nga itong unang ginikanan. Nangita siya pamagi. Ha? Ngayon saon, mauli ang atong relasyon diya sa Ginoo. Ingon ni Sister Maris, amen, pastor. No? Salamat, makalipay, makadasig. Nangita siya pamagi nga mauli ang atong relasyon, aron nga sa diha nga mag-worship ta siya ngalan, magdaig kita, katanggap-tanggap sa Dios tungod kay narehistro na-enroll na imong ngalan dito sa langit. Usahay mabaliba. Ang uban, gakalipay sila kay ang mga demonyo nagpatuo kanila. O gi-rebuke ka na ni Apostol Pablo. Ayaw ka mo kalipay nga ang mga demonyo nagpatuo kaninyo. Mas labaw ninyong ikalipay kay ang inyong ngalan na-rehistro na dito sa langit. Gano'n na rehistro man? Ingon nga tagalangit, igalag migsaon. Pangutaan na karon, naminaw, narehistro na ba ka ang imong ngalan to sa langit? Ingon nga tagalangit, ingon nga sakop sa pamilya sa Dios. Ingon sa kanta, gitawag siya ga
I'm adopted by the Lord. I'm abiding in His Word. I was a child of Satan. Sakit kayo ba? Atong una daw, anak ka ni Satanas. Kaya ang anang aman sa salam mo manang yawa. Pero sa diya ganito o kami dawat kang Christ Jesus na anak ka sulod sa pamilya sa Dios. Kaya ingon sa 1:12, himoon kaniyang anak higala og mga igsoon. Kinsa lang na yung anak kadtong mituo sa gibuhat ni Christ Jesus sa cross. Misalig nini og mong midawat nini, pakit still ni, dili ni tulo. Isara ni. Ingon nga nituo ka, musalig ka, nga giupa-ula niya yan dugo dito sa cross. Og human higala kung igsoon, dawata ni. I-acknowledge ni nga mao ni magkaluwas kanimo. Dili na tulo, usara na, package deal na igala kumigsoon. Munang uban mingon nang wala na dawat. No! Busa igala og mga igsoon. Kung mutuo ka, imo nang saligan. O kay imo ni saligan, imong dawaton nga mao toy makaluwas kanimo higala og mga igsoon. Digid ako ikaulaw kay gusto gyud kong magdawat sa Ginoo. Nana ko'y pagtuo itong una, nana ko'y pagsalit. Pero nagkairoon ra gyud epekto nga akong gi-acknowledge sa akong kinabuhi. Og ningon ko sa lagad sa Ginoo unsaon ako ni pag-acknowledge. Ingon sa lagad sa Ginoo. Ingon ani isugid ang imong pagtuo kay matud pa sa Roma kon magasugid ikaw pinaagi sa imong baba. Roma 10. Noy bigato sa 10. Og magatuo sulod sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo ug gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kasing-kasing ug mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini. So dili sayop nang ingon nga dili na magdawat, dili na magpahayag. Klaro gid kay na igala kung igsoon. Rusagden na sila. Ang pulong sa Ginoo mao gid ang atong basihan igala kung igsoon. O gingon ko sa kalagad sa Ginoo, Pastor unsaon ni? Ingon ni Sister Mares, modawat gyud ta sa Ginoo, Pastor, dili mag-Calvinism. Tinuod na Sister Mares, resulta na sa pagseminar-seminar. Gadadon kita sa gitawag siya uga. Gadadon kita sa gitawag siya uga komentaryo. Ug ang komentaryo mura nag-abogado. Nga matod pa sa usa ka nag-interview sa nganong mag-abogado diha sa entertainment. Mag-abogado ko kay gusto ko nga ang sayop himuon akong insakto. Ang insakto himuon akong sayop. Mao na. Nag-abot na din nga tuod ba? Kung magdawat mura lugar taghalas nga nakatukob. Ug manok. Uy, pagmata, dili na tinuod. Kada dayang ni dawaton mo ba si talpulana nga imong kapikas kinabuhi o dawaton pastor. Pangutana natakop niya, wala. Taka malang mo. Muna igala ko migsaon. Muna ang gitawag sa komentaryo. Igala ko migsaon. Ang insakto, himong sayop. Ang sayop, himong insakto. Pero sagdinan na sila. Padayon ta sa pagpangalagad sa Ginoo busa, balik ta. Ingon ko nana ko'y pagtuo pastor, nana sa ko'y pagsaling. Unsaon ni pagdawat? Ngayon sa Roma kapitulo 1, kapitulo 9, kapitulo 10, bersikulo 9 kun magasugid ikaw pinagisimong baba og magatuo sulod sa kasing-kasing nga si Kristo usa ka Ginoo og gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ikaw. Kay ang tao pag matarungon sa Dios kay mituo man sa kinasing-kasing og mamaluwas siya kay gipahayag man niya kini perting klaruha sa pulong sa Dios. Mao kana igalang kumigsoon. Roma kapitulo 10 bersikulo 9 ngadto sa 10. Dili na nga wala pa ta naka-overcome ha. Kung dili gipamatuod lang natong pulong sa Ginoo tinuod gyud. Kinahanglan isugid nimo kung nandoon kay pagtuo, pagsalig. Isugid nimo ngadto sa labaw nga magkagawom nga naman wala kay baba. Mao kana igala ko migsoon. Gikinahanglan nato ang pagsugid. Og busa napatudlo gid ko sa alagad sa Ginoo. Sao na siya pagsugid pastor? Kini isulti lang ni dito sa imong kwarto. Kung ikaw lang isa, makigsulti ka sa Ginoo tinuod na gyud. Wa ko sad kumpiyansa ko nga pastor karon na. Kay pasig malimtan ako niya.
Kay ingon ra bas kanta, karon ang adlaw sa kaluwasan, kay ang ugma mao ang kapakyasan, ang kinabuhi walay siguro, apan ang kamatayon ta sigurado. Busay ko karon na pason. Kay human naman ako nagisulti dito sa Ginoo, isipan nimo nga ikaw ang nagisulti sa Ginoo niini. Tudluan talang ka. Makigsulti ka sa Ginoo heart to heart. Ug karon igala ko migsun kung gusto ka nga musugid sa imong pagtuo, aron aduna kay relasyon. Diha sa Ginoo, pakigsulti sa Ginoo sa ingon ani nga pagsulti. Ingon sa kalagad sa Ginoo, isulti ni. O heart to heart makigsulti ka sa Ginoo. Sige. Sige pason. Kaya di ko kumpiyansa ay malimtan ako niya. Ingon na Ginoo. Ingon po ko Ginoo. Giila ko nga ako makasasala. Giila ko makasasala. Pasayluwa ako Ginoo. Pasayluwa ako Ginoo. Ginoo dawaton ko ikaw. Ginoo dawaton ko ikaw. Nga akong Dios ug manuluwas. Nga akong Dios ug manuluwas. Kay gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Kay gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Sulod ka sa akong kasing-kasing. Sulod ka sa akong kasing-kasing. Ug ikaw na ang maghari ka nako gikan karon. Ikaw na maghari ka nako gikan karon. In Jesus name, amen. Kung imong buhaton na igala kumigso, sa tinud anay kayo ni anang panahona kay heart to heart naging sulti ka sa Dios. Wala magtanaw ang Dios sa imong gisugid sa imong baba. Wala magtanaw ang Dios na sulod sa imong nauna, kundi nagtanaw ang Dios sulod sa imong kasing-kasing kay mituo ka kaniya. Moabot sa imong nauna mo nang migawas sa imong baba. Gisugid ni mo din sa Ginoo sincerely. Ug ang nitaboy galang kumigsoon na tingala ko kay kadugay na magin akong nagtuo nga si Kristo manuluwas akong kinabuhi. Wala mabag-o nga akong kinabuhi. Pero sa diha nga agi-alaw nako kay akong gi-acknowledge ang akong pagtuo pagsalig, pinaagi sa akong pagdawat kang Kristo Jesus. Natingala na lang ko ngang akong pagka gitawag sa pagpasagad sa pamilya. Pag inom sa guantad, agwa di pataranta, nawala, hinay-hinay, higalap mo isa. O sakto na ingon sa pulos Ginoo, ang tao nga nanak ka Kristo Jesus, bago nang binuhat, ang daan pagkatao ng pangawala na, o ang bagong pagkatao, gas nga but na. Ang daan nga pagkatao nga di malipay ang Diyos sa itong kinabuhi, maoy, magkakawala. O ang bagong pagkatao nga diin, gusto ka nga malipay ang Ginoo sa itong kinabuhi, maunay mag-abot. Unsa ni daan pagkatao? Moingon sa kanta, mo ni kasagara daan ng pagkatao. Kung noon ang nagahari ay galit, permi ka galit. Ambot nga no sad na, kay mo man ako ato muna. Sige kog inom sa agwa di pataranta kay di ko katulog ug di ko kainom. Pero nawala ra sa grasya sa Ginoo. Pamatuod na nga naa ka sa Ginoo kay ang tao nga naa sa Ginoo bago na binuhat. Pero wala pa na mawala sa imo dili pa kay iya sa Ginoo igala ko migsoon. Kay ang iya sa Ginoo magpaila ka na sa iyang paggawi. Igala ko migsoon. Kay andaan pagkatao nga pangwala na ang bagong pagkatao ga singabot na. Ug matod pas kanta balik ko na to. Kung noon ang nagahari ay galit, ngunit ang kapalit kaniadtong wala pa kas Ginoo permil kasuko. Pero ang kapalit mo ni pag-ibig na nanggagaling kay Jesus, ang mga dati mong gawi kaniadto daw ang imong mga buhat ay palagi lang mali, permil lang sayop. At hindi kasi siya ang may kapal, dili makalipay sa Dios. Otro na ko, kung noon ang nagari ay galit, kaya di pa man diya sa Ginoo. Pero nala sa Ginoo, ngayon ang kapalit, pag-ibig na nanggagaling kay Jesus, ang mga dati mong gawi ay palagi lang mali, at hindi nasisiyaan may kapal. Pero nalakas Ginoo, muna dili magbias, wala palagtigom, kay nga naman, mauna ang pag-glorify nimo sa Dios, mauna ang pag-exalt nimo sa iyang ngalan, ingon nga atong manluluwa sigala kumigsoon to glorify and exalt the Savior. Kay kung nibiya ka, ni-absent ka, mauna ang pag-disobedience sa command. It is obedience the Lord's command.
Igala ko migson. Okay. Ikadua, mubiya ka sa panagtigaw, mauna ang pag-disadvantage as a Christian. It is disadvantage as a Christian. Abi ni mo ang Ginoo mo'y nawad-an, ana, ikaw ang nawad-an. Dako ng kawalan sa Kristohanon. Nga ingon sa pulong sa Dios, kung nagsimba ka, imong gibiyaan ang imong negosyo, trabaho, mga bisita sa balay, usahay ang bisita mo na gamiton ni Satanas aron dili ka makaadto simbahan. Nasayod man Satanas nga sa diya nga mituog yun ka. Misali ka niya, unya midawat ka. Kay imong allow sa imong kinabuhi nga imo ni siyang i-enjoy. Dili na gid ka mawagtang sa kamot sa Dios. Makasala lang pero dili magpakasala. Kaya magpakasala iya si Yawa. Pero kung makasala gid ta. Kaya niyan ta nitong lawas. Pero maninguha ta nga mukaon ta minom sa dun sa atong buhaton naton nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Nga bisan manulti ta tinimplahan o kasi malipay ang maminaw sa ato. No? Gawas lang anang sobra rasad sila kay kadautan. Murag uihan sila kung maghisgot sa pulong sa Dios. Apsag din na sila. No? Mo na igala kumigson. Dili ang Dios na ay ka kulangon, kundi ikaw ang naay ka kulangon sa Dios. Imong gibaliwala na akay mo na gitawag sa disadvantage as a Christian. Mo na imong kakulangon ni anang panahuna. Higala kumigson. Ikaw ang naikawalan. Dili nakakulangon sa Dios, ikaw. O ang nita mo igalang kumigson, mubiya kag balay, trabaho, asawa, anak, negosyo. O nag-alagad ka sa Dios, kay anak na ka sa Dios. Ako na mo kong anak sa Dios, Agosto 25 oras alas 7 gabi 1991. I'm sure. Kaya ang akong kasing-kasing nakigsulti si Ginoo heart to heart. Kung wala pa ka anak, gamit, hukuan na nag-igalang kumigson, natingalan na kang imong pagkagpirming suko, mawala na igalang kumigson. Dili mo't pasabot nga di ka masuko ka to against sin. Pero dili nga sige na lang kagkasuko bisag wala hinungdan. Aburido imong ulo. Kaya nga naman wala kay kasiguruhan. Pero nakay kasiguruhan, lami, kalipay, kalinaw, ang naa sa kasing-kasing. Naa ang kahamugaway. Naa ang kaiyuhan. Dili na kawalan sa Dios. Kawalan na nimo. Kay mubiya kag balay, trabaho, anak, negosyo, bisita, mama, papa, imong gibiyaan sa balay. Tungod kay dipod sila Kristohanon. Nangalagad ka, 100 kapilo nga ganti ang ihatag sa imo. Pero make sure nga ang imong kauban sa pagpangalagad kato aduna po'y kasiguruhan langit paingon. Kato pong mga anak yung tinuod sa Ginoo. Kay doon ay uban nga nagsimba, muato lang simbahan para mamantay. Muato lang simbahan kay nakoy gwapo nga sinina. It's good man kay ang atong Dios. Dios sa mga Dios ug hari sa mga hari. Maga pangalagad ta nga may kalipay ug komportable kay hari na sa mga hari. Pero kung ni ato lang kasi bagay pakita nga gwapo kay imong sinina, dili nakatanggap-tanggap sa Dios. Igala og mangison. Og niadto sa kasimbahan, igala og mangison nga wala kay nakay pagtuo pero wa kay pagsalig. Sa manluluwas, kay wa kay kasiguruhan langit paingon, wala gyapon na hinungdan. Nga naman itong kasimbahan, nga wa makay kasiguruhan, kara lang ipakita nga nagsimba ka. Dili na mao. To glorify our God, mag-glorify lang Dios, may maya ang Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, kung ikaw siguro na langit paingon. Mao na igalak migso. So good morning sa akong binata, si Miles o si Frank, mayong buntag, Uncle Ninong. Doble ni kay ako pang pagmangkon din ako pag binata. Salamat gyud sa grasya sa Ginoo. Sa grasya. Salamat gyud sa grace of God. Amen. Sugad be the glory. Grasya ra gyud sa Ginoo, higala ko migso. Ginoo na binata. Kay kita dili ta ngayon gidaginot ra kita sa Ginoo. Wala tay lain buhaton na ato ang simbahon, mimayaon ng Dios. Mao kana higala og mga igsoon. Kay nga naman,
Mao na ang imong panahon nga ma-glorify mo ang Dios, ma-exalt mo ang manluluwas. Mao na sad nga magtubo ka and ma-equip ka spiritually, ug mausad na ang gitawag siya to give encouragement to the sent. Mao kanay galak misyon sa mga gisanto sa Dios, sa mga gibalaan sa Dios. Di gibalaan lang sa Dios ang tao, pinaag siya dugo. Nga kung dili ka mo uban sa gitawag siya wala ka pangalagad sa Dios. Gigipalabi mo ang buhat sa kalibutan. Temporary works. Higala ko migson ang gagkitabo is disobedient ka diha sa Ginoo. Og mo na gitawag si it is disadvantage as a Christian. Dili ang Ginoo ay kakulangon kundi ikaw. Mong gibaliwala ang Dios. Og dili kay kanalang it is displeasing Christ. Imo bang gikaulaw ang Dios, imo bang gipakaulawan ang Dios sa imong kinabuhi higala og mga igsoon. Mauna bosa dili magbiya sa balaan panagtigom, ingon sa gibuhat sa pipila, hinunuwa sa pagdasig sa usa-usa. Dila ni ilan ni Miles o ilan ni Dong Franklin, pwede man mo trabaho din ha kung schedule niyo kay naa siya gitawag siyang evening service. Dong Franklin ayaw pagbigan ni kakasimba sa buntag kay naa kay trabaho, naay evening service diha. Diya sa Blessed Hope Fundamental Baptist Church. Good morning dito taga Blessed Hope. Uban sa ilang madasig ug malipayon nga alagad sa Ginoo Pastor Vince Di Claro o Pastor Ronnie Pinumo. No? Mo na igala kumigsong. Nindot diha kay dunay morning service, dunay evening service. Para nagi-pattern na sa mga dunay mga trabaho. Someday dire sa gitawag sa Living Hope Fundamental Baptist Church sa PCH to, ato nang buhaton. Kay kung nanay trabaho ang atong mga igsoon kay putbolon lagi kung dili in taon mo trabaho. Sa Domingo. Pagkagabi makasimba paghihapon. Mao kana higala og mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Ngano importante ang gitawag church gathering. Not forsaking church gathering. Kay kung sa imo na siyang ni absent ka, ni biya ka sa pagpangalagad sa Ginoo, it is disobedient to the command. It is disadvantage as a Christian. It is displeasing Christ. Igala kumigsong. Muna nga ato isil-sil sa itong hunahuna o kasing-kasing. Hunahuna o kasing-kasing. Nara, no? Nga kung ikaw mag-absent, dili nimo nag-glorify ang Dios niya na nga panahon. Wala nimo gitawag siyang exalt ang iyang ngalan, kung dili nahimo nimo siyang na-insulto nimo siya. Higala kumigson, dili na kakawalan sa Ginoo nga wala ka nagadto. Pero yung panilalo lagi ang Ginoo. Iyang siya pa nagbuhat nato. Unya tapos sa atong pangunang-una ba? Unya gihatag sa Ginoo ang tanan para kanimong kanako. Ingon sa kanta, gibyan ko atoy ka kahayag himaya truno mo, unsa truno ko, unsay gibiyaan mo. Higala komisyon, balik ko na to. Ang gikinahanglan na gid sa tao, gibiyaan sa Dios ang himaya o trono. Biyain na ang imong pagkamakasasala. Padayon pagtuo sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Gidugpan ang imong mga sala. Giangkon niya ni nga iya gyud. Aron ikaw himuon na sa Ginoo nga ikaw nga mituo misalig midawat ngini, himuon na nga dili makasasala sa iyang atubangan. Tuhuin ni og saligi ni og dawatan ni.
Kay daghan karon kayong nistuo pero walay pagsalig. Ug mo nang dili mo dawa. Subok pamalandungon daghan kay nagtuo karon kinsa mo wala nagtuo. Anap sila. Pero pangutana siguro ba langit pingon wala walay pagsalig. Pareha raw di sa ka-enjoy kay wa man sa musalig kung musalig ka maka-enjoy ka igala ko bigson. Sa kadagaya sa grasya sa Dios sa kayuhan nga yatag sa Dios. Ingon pa sa kanta nga sa imong presensya o Diyos adunay kalipay. Sa diya nga naanak kas Ginoo naanak kas presensya sa Dios. Kay mituo ka misalig mong midawat ka kaniya ingon ngimon Dios ug maluluwa sa imong kinabuhi igala ko migsoon. Package deal ng tulong. Imo ginasaligan ingon nga tinuod ka ng tuo ug mo nang makasiguro ka langit paingon. Sa imong presensya o Diyos adunay kalipay. Sa imong presensya o Diyos adunay kaharuhay. Muna aruhay mo kinabuhi. Kaya mas padulong kasi perno padulong na kalangit paingon. Muna igalang mison. Sa imong presensya o Diyos adunay kalinaw. Kay magkinaunsa man ang kalibutan. Ug mutaliwan ikaw nining kalibutan ug ako. Siguro langit pa ingon doon lagi kay kalinaw. Sa imong presensya o Diyos adunay kaayuhan. Naay kaayuhan. Kaya bis lagi pa impirno ka palangit ka paingon igala ko migso pagkanindot pagyud ang gikinahanglan lang nimo mutuo ka mo salig sa gugma sa Dios. Kay daghan kay karon ang nagtuo pero walay pagsalig. Pareha ba na yung mga tao nga dunay naglatay-latay lagi sa pisi. Bisag diha sa building o diha sa pangpang mga tabok sa pikas tampi nga habog kayo nakakita ang mga tao. Pakpak sila, yes, believe, hurot akong believe. Hurot akong pagtuon sa imo do. O kung kayo nituo man ka mungkin sa dito, tanan ng pataas, tuog yun, huwag mo na sa taos kalibutan. Tanan nagtuo kang Kristo Jesus, pero dili tanan mo salig. Tanawa gani. Kung sa nita mo, higala kumigson, ingon niya kayo nituo man ka mo, kinsa man ang musalig kanako. Mo pasan sa akong abaga, mo butang diri sa akong abaga kay ako kang pasanon. Magtabok-tabok kita nining pisi katos pikas tampi. Hadlok ang tao. Mao sa nas kalibutan hadlok ang tao. Mutuo kang Kristo Jesus nga naman mausap kuno yang kinabuhi. Di na niya kuno sa mo inom og agwa ni pataranta. Hayahay kayo kun di ka mo inom og agwa ni pataranta, di pataranta. Hayahay kay ka. Nga naman perten ng mahala. Sayon ka nga di na nimo makaya kay halos isa ka adlaw nimong trabaho nang mo inom ka ng mahalon na dili kay tanto mahal pero medyo mahal gyud napay kulangon pang imo isa ka adlaw mo ni galak migson no subo sa igalak migson pero imo saligan tuhuan imo saligan imo dawaton Ginoo gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako salamat kay Ginoo busa dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluluwas ang kinabuhi ingon mo milit amen ug ako tubag sugad bidag glory salamat gid sa Ginoo ang Ginoo magpanalangin gyud sa iyang pulong igalak migson nga ato na pamalandungan hinaot nga naminaw ta nga si Kristo ang makaluwas ato ning saligan tuhuan nato igalak migson ug sa diha nga gituhuan nato saligan dili ta magbiya sa balaan nga panagtigom kay sakop na ta sa pamilya sa Dios. Kay kung mobiya ta, it is disobedient to the command. It is disadvantage as a Christian. It is displeasing Christ. Ikaw kumison. Wala na'y panahon, mag-ampo ta. Dalay ko ng labing kamhana ng mga Diyos, Ginoo nga sa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghukan. Himo nga Ginoo nga magtulod kato kanamo nga more kaming magbalipayon madasigon sa pagpangalaga ni Ginoo. Kami nga aduna nay kasiguruhan langit paingon kay ikaw ang naniguro Ginoo. Tabangin sa nang wala pay kasiguruhan. Nga sa dugay nila pamati si mong pulong mutuo sila kay moabot ang pagtuo pinagas pagpamati. Og dili kay mutuo mo salig sad sila. Og ilang dawaton ikaw ang ilang Dios ug malulos silang kinabuhi. Mutuo mo salig sa imong siyang imong gibuhat dito sa cross. Ni mo dawat ni kay ilang i-enjoy.
Ingon sa mong pulong himuon imong anak. Salamat kay Ginoo niini. Panalangin ko sa mong pulong nga nilanog sa kanginan tanan nga nagapamati. Kristohanon man o dili, panalangin ni Ginoo sa bunggang-bunggang panalangin. Aron dunay maggamit sa pagsikay-sikay adlaw-adlaw samtang nagkinabuhi niining kalibutan. Ug ang mga Kristohanon samtang kalipay, nagakalipay sa pagpangalagan. Dunay maggamit sa pagpangalagan ikan. Gitugyan ng giampong salamatan piglamas Kristo nga amluwas. Amen. Higala kumigsaon kini si Pastor Jenny Limbag nakikuban kanyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron ang tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si Pastor Jenny Limbag mingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ingon si Sister Mares, salamat Pastor, maayo kayo ang signal. Amen. Gito bagod sa Ginoo nga atong pagampo Sister Mares ug dalay gyud Ginoo niya.